kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 20, giuluhan og si Kristo ang akong magulang nga lalaki. Ang atong teksto makita sa Hebreanon 2:17. Busa, gikinahanglan nga paghimuon siya nga sa tanang kahimtang may sama sa iyang mga igsuon aron mahimo siyang maluluyon o kasaligang labang sa saserdote diya sa pag-alagad alang sa Dios sa paghimog halad pasiuli alang sa mga sala sa katawan. Kapaglaom, ang magulang nga lalaki sa atong kaliwatan ang naa sa walay katapusan nga trono. Siya nagatan-aw sa matag kalag kinsa magalingi sa iyang nawong paingon kaniya ingon nga manluluwas. Siya nasayod pinaagi sa iyang kasinatian kung unsa ang mga kaluyahon sa katawan, unsa ang atong mga gusto o kung diin nagagikan ang kusog sa atong mga tentasyon. Siya nagabantay kanimo, nagakurog nga anak sa Dios. Gitintal ka ba? Siya magalawas kanimo. Naluya ka ba? Siya magapalig-on kanimo. Wala ba ikaw ikahibalo? Siya magapalamdag sa imong panghuna-huna. Nasamdan ka ba? Siya mag-aayo kanimo. Ang Ginoo makaihap sa gidaghanon sa mga bituon. Ang iyang ginaayo ang kasing-kasing nga nangadugmok o ginabugkusan niya ang ilang mga samad. Bisan unsa man ang imong kabalaka ug mga pagsulay, ipahibalo kining tanan ngadto sa Ginoo. Ang imong espiritu makabaton og pagpanagang alang sa paglahutay. Ikaw giyahan sa pamaagi aron ikaw makahimo sa paghawas sa imong kagalingon gikan sa kaulawan ug kalisod kung unsa kahuyang ug walay mahimo ang imong pagtan-aw sa imong kagalingon. Mahimo ikaw nga mas lig-on diha sa iyang kusog. Kung unsa kabugat ang imong lulan, mas labing bulahan ang pagpahulay diha sa paghatag niini ngadto sa tigpas-an sa lulan. Ang mga panghitabo mahimong makapahimulag sa mga higala. Ang lihok nga mga tubig sa lapad nga mga dagat mahimong magaligid-ligid taliwala kanatong kanila. Apan walay bisan unsa nga panghitabo, walay gilayon ang mahimong makapahimulag kanato gikan sa manluluwas. Bisan asa man kita, siya mao nga atong tuong kamot aron sa pagsuporta, sa pagpabilin, sa pagpaligon, sa pagpadasig. Mas labaw sa gugma sa usa ka inahan alang sa iyang anak ang gugma ni Kristo alang sa iyang ginatubos. Usa ka higayunan alang kanato ug pagsalig diha sa iyang gugma sa pag-ingon, ako magasalig kaniya tungod kay iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanako. Ang tawhanong gugma mahimong mausab, apan ang gugma ni Kristo walay nailhan nga kausaban. Sa dihang kita motawag kaniya alang sa panabang ang iyang kamot gituyhod aron sa pagluwas. Kapaglaom, siya nagahandom nga kita unta makasabot nga siya mibalik ngadto sa langit ingon nga atong magulang nga lalaki o nga ang dili masukod nga gahom nga gihatag diha kaniya gituga nganhi kanato. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namong Aman sa langit. Dako ang among pagpasalamat kanimo. Imong gihatag ang imong anak nga si Kristo aron siya mahimong among magulang nga lalaki nga mo'y among tuong kamot nga mopalig-on, mosuporta o magpadasig kanamo sa panahon nga kami nagkinahanglan sa iyang panabang. Sa ngalan ni Jesus. Amen.